Asada natin ko sir. Kaya ka nilip-lip pa. Kita katay, medyo ka. Na. Welcome back. Vlog, welcome to my guys. Grada karon, pamana to. Sabi niyo? Formal ba? Kay linaw naman. Padagat punta. Di kay sugo ba? Tago mga nukos ron, harvest ni ron, harvest. Tago, ito mga tinanam nga nukos, nga na ilaptag do kasi mana, harvest ron. Patukon na to ron. Oo. Punta, makadagan. Kapo, butay, kapo. May ingon, likay sugo sa balay, bakit domingo na ba ron, ma-duty na sab. Punta, makadagan mo guys. Hello guys, dali na mo pa dito. Ready na. Klase. Ay, nakakanta. Hindi ka batian na na kinakakuhan casing. Dari mo poster. Brother. Tirada ba? Okay. Punta makadaghan mga boys. Hello guys, welcome back sa atong vlog karon. So karon maglikay na patagsugo sa balay. So mana karon ba? So sa pinakauna na kong tira sa ilayom sa bato, may isda dito na stripe ang color, hindi ang sitawag ani. Sa kay isda. After ako tira, ako na lang gibuhian ng shaft kay ni stuck up sa bato. Then pahulay ko kadali ba? Safety first jud pirmi. Ako lang ipasagdan anay rest anay kadali for ko ni dive pagbalik. Although di man ni siya karazulayon pero di lang ko pensa ba. Sa unahan di ato nakakita ko grupo sa mga tribali man na klase. Hindi yung sa tawag ani gajud pero pamilyar gyapon sa mga tribali ba. Mga to akong gidahiban daghan sila nagpili-pili ko mga kuan man sab aling masab na isa ni duol pero pagtira man maigo o to katawa si Mars per fishing kay sa kadaghan-daghan wa ko ni naigo na ato sa taman niya may swerte kinituod nga tayo nagdive ani lubog dinisamot paglubog pagsusog sa kanang current binakita ko sa unahan og kanang snapper ba kanang ilahan man ni sa amo then ako testingan pagtira igo may noon pero pagtira lang wa lang nilapos karajaw kinapaod man sa bato so ang flapper wala ning bukad amo to na kabuhi ra gyapon testingan ako pagdakop saya man ni mandakpi mo to ang testingan ni Mars per fishing pagsunod pagtira basikan siya tunta sa pagkuhan niya kay wala po niya tiraha kay di naman kalangoy murag na disable naman ng isda isa na lang pong gidakop di punit niya pag-attempt ba so dak pa lang po din noon nakakita po dito ko sa unahan diri ka ng binamano nga timbungan nilami ba yan yung isda ko anong lutoon medyo kuan lang ni siya prone sa kanang langkat kay humukon man ni siya og lawas so siguro na ko pagtira kaso ano kamera medyo nahangad wala siya ma-video pagkaigo ba okay na sa pagsundan na gihapon nakakita po dito ko ilahan din na itong medyo dako-dako na po timingan ra po di siya kay nagdukdok ko sa ako shaft ba kay nabaliko kitaan ako ni suksok sa bato mo to na trap sa ilawom naigo na ko siya pero wala ko siya ma-video tungod kay nagdukdok man ko lagi sa akong shop atong time wala ko unahuna pag video na siya pero okay na lami ba yan nga isda na po ko yung nakitaan diri na klase sa kanang tribali ani tribali ba nila pamilya kasi naon nga isda isuksok sa bato gisundan pagsuksok ni sa wala man ako kapsi kay ni ko man sa bangag
mo to nga ning balik na lang ko pag surface din ako gihulatan ko nasa nga bato mo final pagsuk then pawalay kadali hulatan ako siya nga mo settle down then pag human ako lang giday pag uturo mo to ning plaster naman sa bato na trap na siya ako itirahan kaso naman pagtira wala gyapon kalapos kinapaod man mo to nakabuhi gyapon akit ang man itong kuan road mars ang katong tira nga nakabuhi iyan na lang pong gikuan po tira para masecure ang isda. Hello guys, minus mga soy damon niya karon. Maoren taon niya ako nakuha karon nga dive ay at least nagyapay makasutan gyapon me safe among dive okay na kayo ni oy hindi lamang kaila spur fishing kung dagan may ila kana minus dito me karon og isda pero at least nagyapay mga kuan nila nakuha mga duto mo ni tawag sa mo sa ubang lugar sa isla tagutungan ni tawag nila lami kay ni kuno tabi kay ni dagko lami kay ni gatan bayang-hayang brother kasi mas per fishing busy nagpanit tuod guys king na isda gabi ni kako tihinluan wala ni panit actually sa pagpanit raya ang pinakakuti niya Saan naman ipat na makarap-karap? Karap-karap ang bisa puno. Dahil nanda ako. Wala daw? Adili ka na isa? Pakinibis ka doon. Kakap pa ni. Ilubog pa dagat. Pagkipat-kipat, pagkadod. Ay. Kana ako, lugaw. Asa na natin sa? Kinit to ug to basi matingayan mo maskin wala na ipanit mo lihok gihapon na. Kita katay, lidyo ka. Wala marong bakit daw, daw kamin. Ay buhangin kinaon. Ay. Kasi na. Maganda ang dunggo ay nagubaligya. Pilan, gawas na si is. Mingaw. Luja, basta may kuha. Luja, may nukos. May pa nag-inom na kantaron. May pa. Init ang ta. Silik, di man dyan, silik. Silik, tanong niya. Kamaw ka. Silik ta ma. Yes. Hello guys, so gikan mi nag-dive nila kuan. Mars per fishing with ang manghod kami tuyo. Sa dihang try na mo kay basin kaya na ang dagat ni nalubog. Dito may nagkamali, lubog ang dagat. So para nagyapoy gamay, at least safety sa mong dive. Tapos dari ako sila. Yan po gamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kabuk. Gamay nga lang git. So mga tuno, try na mo ugma kung makalugar o kana magaling ang dagat ugma, basin try na mo tayo ugma otro. Basin mas maadoy ng ugma. Karon maupay magsugod paglinaw. Di pa kuan, dili pa stable ang dagat, sige pa naglihok, lubog pa siya. So more to guys, update lang, hinloan ko na tanan kay para masuyod sa ref. Salamat, always dive safe. Malaking hinlo guys. Goods dala ko kano naka isa ra ka pero meron kang plastic. Pa shout out na ito ko sa kay Father and Sons for Fishing TV 3201. Pwede po to ko ninyo ma-support kay sa kuan sa YouTube. Post ko ra ang link sa ubos. Off to the freezer na para og may sudan ay makaong stock. Thank you.